Hi. Hala Hi ka, guys. Kanawad, ako na kayo. Tanawa Pwede na mong siya talong. maukan. Tara. Pwede naman ikuhaon kay muguwang Gani. niya. Kuntingon. Basta to di ato guwang na to walang Asa? kay katubo na di ato usa. Mga Kaya ko. pa. Yan na. Mura gagmay pa ni siya. Hindi dako na gamay. Kinanglan pa dahil siya muguwang-guwang ang iyang punuan no, sa mamunga. Taong ba? Basa na din ba? Ha? Ano mo nga basa? Ambot kay ako man tong gihimo parehas kapayas. Giduslakan ako. Parang mamungag bay. Dapa oh, dako na. Apa to usa dire? O dara. Di man siya musugot nga mag katag-katag. Dara oh, pwede na ni kuhaon. Kini pwede na nino dugay-dugay naman nin murag aksyon na magkaguwang. May pay wala ta nang umpra gahapon sa carbon. Di ba? Gahapon may pay wala ta nang umpra. Og taong. Kini oh, pwede na ni. Ay. Kadot na yung ting hapit. Ayaw ka madapaw ng sinina. Wala, wag ka ba? Saba, oy! Samo kay ka. Buwan ko. Ayaw kong ispati. Ayaw ko ano. Ispati. Wala, lami kayo ni ah. Doon ako po. Ito ay duhas gawas, di upat na. Gawas, lagay tayo, duha. Okay. Mula na? Kini. Pila Pila pa ka ni siya kaadlaw mahimo ni siyang pwede na ni siya kuhaon. 1 week. Pwede na ko ni kuhaon? Ayaw lingkod pa na. Dako kay siya tanawon diri sa camera pero gamay pa dito siya personal. Wala naman siguro. Duwa pa day ka buo. Ano lang. Asa daw? Dagko ko siya zero. Nagko gani pero sa guay ulo kita. Okay, mauro to. Bye-bye.